Unsa ba? Mangi sa kong daon na ya. Nangiyo na. Ako Ako yung cool bare. Ako yung natanaw. Yan! Doon nga sa isa sa... Ngayon sa man eh. Patay ni Uli na laki tayang. ni. Uli na tayang. Baing marag baing. Ha? Agoy, okso ni si Darneron. Cha. Magbadi na cha. Altoras. Dara. Naog pala kasi no. Hindi, agsi ano may padawon. At na laman sa kuan ma. Ma. Diha na lang sa Enduring community. community. Ano ni titi ka ni pakatubod ka. Ay no. Amiyo? Girl na pod kuno Na yang. girl ba lucky yan sa manimo. Yang. Saan ka na Bae, yan? laki. Girl, boy. Lucky. Bye po kayang. Hindi ka na ha? Girl. Na- Bye mo ganahan. Ako pa amiyo na I'm term. Mag-uling aksin ba? Yang, kamo ka mo kanta? Masa man nga kanta mo kantahon? Twinkle. Sige kanta. Sige na. Sige na. Kanta na. Sige na. Oh, di man di kamao di ay. Ningon kamao di man di ay. Abansa. Tagas. Ano kami karon diri sa Panglao, Panglao or Dawis. Basta niya kami kanayan aning lugar, Panglao o Dawis. Insakto nga naabot kami mga alas 12 na pod. Bali nagkabiyahe kami o mga usa ka oras kapin gikan sa Gindolman. O isa di sa among sponsor. So dili lang nako pahingan lang kung kinsa siya basta siyang nag-sponsor ani na gidala kami diring lugar. Nindot kaayo nga lugar. Kini mo ang Muadto Strip diri sa Dawis o Panglao. Tanawa di kayo ang mga beaches are mga buhangin puti. Nindot kaayo nga lugar. So una pang abot na mo din lugar. Kaya na dungog naman din diri sa Dawis Panglao nga na ibalong establishment. So kini mga oras sa nagbook. Labiyang ka na kayang kung asa kami mga Gacha tanah sa okay, paling ini sa Panginoon. Pagbuhay pa din ano? Pagbuhay pa. Spon ko, salamat sa nag-sponsor. Sakto nga pwedeng gutom na yun. Excited ako mo. Cha! Diyo oy. Picture na ano ko, picture na. Ano niya? Dari lang bali anak ko mga mga drive na bali six to one na. Nagbong tulis ko siya. Smile. Muadto Street. Ay, street. Muadto Street di ay. Ano? Dagan sa. Sa. Smile. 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 Smile.
balisik dito wala. No mas, no entry. Welcome to Jollibee. Bold Beef Farm Day. Abi ninyo guys, karon lagi ko nakasulod og nga ni mga first class nga restaurant sa akong tibok kinabuhi. Tuon na lang mo. Kanindot Peter. Salamat dito sa sponsor. Salamat. Ako anto pa kanito po pala. Kanina. Ayun ni, mag. Kung kayo ba? Kanito po ka na. Dugay. Ano ito ma'am? Baka nag-apid. Smile lang ba? Pa-cute ba? Pa-cute lang. Dito, ikuha naman niya. Shout out sa wife. Sponsor. Shout out sa wife. Tangad. Ngati. Kanito pasuay na ba? Kani yung panahon. Kabyo ka. Uy, kung saan na yung sagbutang ipagkakamagan mo. Makaunan sa buta diya. Mamalikang ipang kaning ako mga kapanwa. Yun sila kay bang first time pa ko nakasulod nga ni mga klaseng restaurant. Mga klaseng na restaurant. Ay, bating ko tunga. Uy. Lamian na ihab-hab. Uy, lamian. Oh. Yarte. Ano, magkaon ako. Yan na ikaw. Uy. Ay, salamat. Unsa man ang klaseng pagkaon na may pulaw puti. Tuning ko ay. Uspon ko dahil salamat sa nag-sponsor na ini. Humana na kami og kaon. Padulong na sad kami sa syudad karon. Ug aniya kami karon diri sa pinaka-basement parking nila. To akong anak gauna. Hello, cha. Cha. Bago pa tanan. Tanawan ninyo, nindot kaayo, di ba? Nawa. No kani ang palibot sa basement parking. O mato na kami karon sa syudad sa Tangbilaran. Let's go na, guys.